This is my year-end ride. Pangmata no mga idol kay uban ko ninyo. Ano pa nag-rides lang no? Tagasagan ni. Ay makuluko yung nini. Ang mga kuluko yung nini ay kalawgaw mo. Oh. Oh. Kaya mati ka? Ha? Mati ka? Dili. Good morning, good looking. Bangon na mga idol. Ubanay ko kay mag year-end ride ko. Excuse me, ma'am. Excuse me, ma'am. Asa Bisaya sa excuse me? Agira ko. Uy, gago! Agi lang daw mga idol. Puntag pa sa'yo, napabadilong na kalawag ka ni. So na ako sa Mapawa, Barangay Mapawa mga idol sa Maragusan. Bira ta bira. So shoutout tayo sa Lazada for my gloves. Oh. Okay kay gamiton mga idol, basta ko ilaba. So gusto mo order, ako lang hatag ang link sa comment section sa description ano yung video mga idol. So bira ta kay murag layo pa ta. So from Mapawa sa top mga idol na isundalo dira pabahada tapos na gym nya turn right to Tagugpo. So mo ni siya mga idol. Grabe ka rough road na part nga grabe ka loose gravel. Na part nga nindot. Nya pritog nawa mga idol oh. Grabe bugnaw kay gid. Sama sa pagtagad niya sa kuha pati bugnaw. Pandamay sakit kuntian bay. Panuhot ko ay. So straight pa Maragusan, turn left to Tagugpo. Bira. Welcome to Tagugpo. Tagugpo National High School din eh. Welcome to Tagugpo, Pantukan, Davao de Oro, Philippines. So muna na siya mga idol. Birahan ta ni. Sagikan sa elementary guys. Turn left to Pantukan na siya pa straight. Murag putol. Didi na no? Salamat kayo, shout out sa inyo. Ayun. So road to Pantukan ako mga idol. Dako man kay sagingan diri eh. So mo na siya ang Tagugpo mga idol. Tagugpo siya Ogladzo bisag alas 8:40 na. So diretso ta. Grabe subida ba eh. Tipiti eh. Grabe makapangutkot pa sa ulo ani mga idol. So ang utong oras alas 8:55. So mamahaw sa ta kay murag gutom jud. So di ta mag-goal mga idol kay kita man akong bago. Kana akong bag kaon tanan sulod na. So party na maghapon alam na. Kaon ta kaon. Surprise! Bidahan na eh. Patay. Gamay ra kong ikaon mga idol kay sakit akong tiyan. So putol-putol siya nga simento mga idol. I-construct pa. Oh grabe subida ba ito? Tumoy oh. Minuang. Kurang pa sa trukat. Trukat sa Diwalwal. Oh grabe. Ay mong top na mga idol pero mamawagin siya og trukat sa Diwalwal. Forbida.
Taas man mga 3 kilometro siguro. Or 2 ka pinana. So shoutout kay kuya. Kalimut kong video mga idol. Wala na. Naganganga na kong mayo. So kaya nga dalan mga idol. Diretso sa Pantukan. Pero pwede daw mo agi sa Buringot. Diat tapos Panganason Patukan kapon. So tagsaran eh. I choose nga maglisod-lisod sa atong rides karon. So maagi ta sa Buringot diat. Nya matod pa ni Boss Idol ganiya sa Tagugpo nga gamitan daw teknik magtanong. So gigamit gyud ako mga idol. So I love you kayo diri mga idol. So pagabot sa top pababa na dayon. Wara. Kita mo na mga idol. Sapa nga nahubsan. Napalaban akong bulan ni akong bukton. Hawi ay galawg. Grabe hadlok ibada mga idol. Surprise. Galawg hubo tag sapatos ani ron. Grabe nga rides oy, grabe surprise. Tara. Grabe bahada, gibalusan pug subida tindaghan na. Rubida, I love you. Welcome to Jildens Inland Resorts. Puting Sayaw, Barangay Napnapan, Pantukan, Davao de Oro. So yun mga idol ang ilang inland resort. Padayon ta sunahan. Kay 13 taas sa subida, mga 5 kilometro. Grabe. So man ako subida ang taas kay mga idol, gikan sa sapa mga 5 kilometers siguro. So going to Pantukan, tapos turn left pa Buringot. So lisod-lisuro na to na itong kinabuhi mga idol. Diritas Buringot agi. I'm here at Buringot Centro. Buto. Awa ka buto. Shout out. Selamat bos. At Diat Palo. Diat Palo mga idol, Diat Palo ha. Ano ko tingog, laspag na kayo. Galawgo, lasakan. Galawgo. So muna siyang post for mga idol. So diri mi sa una nang nabuhi pero igor kita nabuhi. So pababa na ko pa uli. So ayun mga idol, dito ko gikan. May fags diha. Buringot, Palo. Post 4. So ayun mga idol, naitunnel oh. Kita nyo. So wala timber. So mura to. Surprise! Purya tumba lang, purya tumba. Surprise na pod. Sa pang tinaw na eh, ganiha sa panglubog mo to. Naon sa grabe dugayan ako kagawas oy, ganiha ra mo tutuyo kaning bukid. So duol na lang gyud mga idol oh, kita ng dagat. Unsa ka kaduol. Time check alas 4
45. So kita ng Kupiat Island mga idol. Merry Christmas. So diha siya nagawas mga idol. Nan ako sa highway. Gamitan tanig pinagbabawal na teknik ron pasuyop ta para madali. So dool sa welcome to Mabini. Anak og tago mga idol kape oh. Mga pita kay murag di na makaya gyud. Time check alas 4:20 mo na dagway sa kong bike mga idol. Nakasugasan na kaya ni taligsik. Time metro shuttle ni Lahos. Amping kang tanan. Tanan ako sa napunturan mga idol. Naulaw si ma'am. Time check alas 5:45. Sabi hapit ko gabi bay. Disgrasya mga idol sa may Capitol. Amping yapon ng tanan. Good evening mga idol. Grabe gabihan jugo bay. Gabi mula ka, gabi pun muli. Grabe kalagan na lang yun. So unas tananan akong gipasalamatan ato ang buhi nga Dios nga diin sa tibok tuig siya nagauban og nagapanalangin kanato og naghatag og dugang kusog sa ato ang mga rides. So bahala ko atay kwarta mga idol basta laag ta permente. Grabe nga ruta mga idol. Ang mga tao sa Buringot nagyaw-yaw nga kapoy daw kay kong trabaho. Si kapoy perting kapuya laspag na mga kita. Pastilanan. So akong gipasalamatan na sa bang mga nisuporta gihapon sa atuang hilig no? Sa Bamboo Sol Invictus, Bamboo Garden, sa Bike Hero, Beach Clothing, sa Santi Barley, ug sa Team NBCC. Og please like my Facebook page mga idol, Sikad Tabay, upat kaay. Kanya ako ang YouTube channel sub. Please subscribe Sikad TV. So naka road bike ang profile mga idol, wala na tong isa kay nag-move on ako ato. So moro to ako ang year-end ride. Grabe jud nga ruta, grabe subida gid. Nya downhill. Grabe loose gravel kayo, tapos napay pina-jump portion. Pinalupad sa ham kunuhay. Grabe gara-gara. Umu bitaw ah. Merry Christmas anyong tanan og Happy New Year in advance. So, amping kapil niyo mga idol. See you next year. Bye bye.